Kapin gatos ka mga estudyante ug magtutudlo ang nadala sa ospital tungod sa pagsuka-suka ug pagkalipong human mikaon ug binignit atol sa ilang aktibidad sa Indanan Sulu. Hinuon luwas na ang mga apektadong estudyante ug magtutudlo. Ang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Pagsuka-suka, sakit sa ulo ug pagkalipong mao kuno kini ang nasinati sa 128 ka grade 4, 5 ug 6, laki pang 18 ka magtutudlo sa Panglima Mama Elementary School sa Barangay Tagbak, Indanan Sulu niadtong Sabado sa hapon. Samtang gipahigayon ang ilang aktibidad sa Joint Boy Scout o Girl Scout of the Philippines Institutional Camp. Saysay sa OIC principal sa maong tunghaan nga nag-hiking ang mga estudyante ug magtutudlo padulong sa Buddato nga anaa sa usa ka kilometro ang gilayon gikan sa ilang tunghaan. Pero before kami pumunta doon, pinakain namin yung mga bata ng arroz caldo dito sa school. May konting laro. Pagkatapos ng dalawang games, nagpahinga muna yung mga bata. Nag-snack sila, pati yung mga teacher, yung mga kasama na din mga parents. Yung ginataan. Mayroon pa silang isang game, yung obstacle. Nagsimula na yun, nakalaro na yung iba. Mayroon nang nanghina na bata, tapos dinala agad ng sundalo doon sa sakyan. Tapos ma'am, parang nagsunod-sunod na yun. Nahilo na, nagsusuka na yung iba. Gilayong gidala ang mga estudyante sa tulo ka ospital sa syudad mao ang Sulu Sanitarium Hospital kung asa 52 ang na-confine. Sa Sulu Provincial Hospital kung asa 53 ang gi-check up ug sa ospital sa 11th Infantry Battalion kung din adunay 5 ang na-confine. Hinuon nakauli na ang tanang estudyante ug magtutudlo adlawng Lunes. Sumala sa barangay kapitan sa Tagbak, ginasuta pa kung na food poison bagayod ang mga estudyante sa gikaon nga binignit. Gani adunay nay nakuhang sample sa pagkaon ng ospital o gipaubos pa kini sa laboratory test. Wala akong nakuhang resulta findings ng doktor at ang priority na noon ay inayos yung mga bata, ginamot, binigyan ng tamang lunas. Wala akong nakawakan dito result from the laboratory. Mayroon nga silang kinuhang sample, ma'am eh. Gibutyag sab sa maong OIC principal nga ang kasundaluhan ang nag-sponsor sa merienda nga binignit. Hinuon gipaklaro niini ngadto sa mga ginikanan sa mga bata nga aksidente ra ang hitabo. Yung pinsay ko po sa kanila, siguro wag silang mag-ano ng sama ng loob. Hindi naman po yun sinasadya. Kasi always po kami pag pumupunta ng Buddato, pinapakain po nila kami talaga. Pero ngayon lang ito nangyari. Gisulayan og kontak sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang kasundaluhan sa 11th Infantry Battalion kalabot sa hitabo apan wala pa sila'y opisyal nga pahayag. Kauban si Alta Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa 1 Mindanao.